guys. Pinag-praktisado na. Makasumoy na. Talagang anak na guys. Pinayungan guys. Alright, joke na na. Ay, pila na yun. Doon basket na rin oh. Puyog ang mga bilang tayo pakitang naman. Sige, sige. Saan? Tinuod ba kanino? Ano pag may payong? Joke na. Ay pala din. Live. Ano ito na? Atas nyo. Hayag di mo nong. Sa singot ni singot. Morya po. Yan sila pinalangga po. Weh. Joke lang. Karon na milagro. So kung milagro basing kasinulog sila dito. Ipayungan po. Pinalangga po sila. Ay inang pibur-pibur ah. Anak ko no? Agad eh. Di ba sige hulman ray? Na nagsayaw dito ba? Maluo siya. Lah, doon kan di mo. Joke. Hah? Iki ba? Dili. Watag baw na ditong kuan ga petitit roy. Oh, lagi. Sa kanindot ta tanaw na ko nakita sa mga kanding. Okay. Nabot 5 minutes na itong payong. Oh, grabe, pinangga yun. Ayaw ni boy. Ayaw. Ayaw. Masa pandapit. Tuno landong tuno. Takibaw. Adlaw ay tutok na ni. Sa kanila sana. Bana-bana nas mga alas 10 kapin.
As 10 to las 11. May rilo dari ko. Ya dong. Di patag blessings dong. Insa dong ha. Dato naman kada ka. Ini bata ni agi dari. Jok ra jok. To dito. Ito simbahan. Size 6 minutes. Doon ka datong clouds. Yandam na suridaan. Pato kibaw. Oh, tuyo po no. Ano ka na? Ang halap to ni. Pagigan ko ito kamay. Tinuod ba? Okay. Live niya. Loh. Napasok 10 minutos na ito. Yan. Kanding repans na ko dira. Yes. Motong 8 minutes. Motor na like mo inom batag sapa. Sapa. Uy. Yara. Terminum. Sudah tubig. Dato ni tubig dato. Di lang ko mangandi og tubig kay basin mawan na ligo. Ligo ta suwan ni. Joke lang ka. Okay, tara.
Joke lang na, joke. Ikaw kung silon. Sana mo dato. Ano bata? Ano? Okay ba o na? Asa ba yun? Pasok mga 11 minutes mo gyapon na gyapon payong pinalangga gud tubig ni ko tubig ni dito tao kinalag tao tingnan tubig Diri po, ikaw diyan na ako, diri. Sunod mo ka sa kulay. mo ko ni papa ni papa ni bitay na mo ni papa ni bit joke na minutes ay kuya ay na Nabin, atanta. Linta.